Mayong hapon sa tanan, Ngayong hapon, Father. mayong fiesta. Happy Fiesta. So nining santos nga misa atong ihalad sa Ginoo ang tanan natong mga pasalamat pinagi sa pangama ni San Arnold Jansen. Sa ngalan, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manawsam kanimo. O karon mandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga Eucharistia, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mga kitagpasaylo sa atong Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo.
magampo kita. O makagagahom nga Dios, imong gisantos ang kalipay nining adlaw dinhi sa paghimaya kang San Arnold Jansen. Itugot nga panlimbasugan unta namo ang pag-amping kanunay ug paghingpit pinagi sa buhat niya ng pagtuo nga dili matukib nga panlimbaso kanunay niyang gibarugan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyog haryoban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog, manglingkod. Ang kaminyuon mugna sa Dios ug dili inimbento sa tao. Busa kini usa kabalaan ug sagrado. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa giungol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam. Ug gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan sila. Bisag unsa ang ingalan sa tawo sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa gihinganlan sa tawo ang tanang kahayupan ug ang mga langgam. Ingon man ang ilahas nga mga mananap. Apan walay hipalgan nga kauban ug katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang nahinanok siya. Gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babayi ug gidala niya ang babayi ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, ani ara gayod ang sama kanako bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babayi, ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug motipon sa iyang asawa, ug mausa sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bulahan ikaw nga madlukon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayon ikaw ug mapanalanginan. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon
nga bagon nga naa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanong nga libot sa imong talat. Ani aing nuniini pagpanalangin ang tao nga madlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakitang ta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Makakita unta ikaw sa mga anak sa imong mga anak. Ang kalinaw manaunta sa Israel. Gibalaan kita nga mga anak sa Dios pinaagi sa pag-antos ug kamatayon ni Kristo Jesus. Ang ikaduhang pagbasa. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Ang nakita nato mao si Hesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya o gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga maoy nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang butang sa paghingpit kang Hesus pinaagi sa iyang pag-antos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Hesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Hesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog, palihog.
kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol misulay pagbitik kang Hesus, nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Hesus misumbalik sa pagpangutana kanila, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya sulatig sulat sa pakigbulag sa iyang asawa. Mingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamu gahi mag-ulo. Apan sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki o babae. Tungod nini mubiya ang lalaki sa iyang amahan o sa iyang inahan o makikhiusa sa iyang asawa o silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha, kundili usa na lamang. Tungod nini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang giusa sa Dios. Sa dito na sila sa balay, nangutana ang mga tinunan kang Hesus may tungod nining butanga. Mingon siya kanila, ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyog laing babae nakapanapaw batok sa una niyang asawa. Ug ang babae nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki na napaw usab. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya. Apan gikasab-an sila sa mga tinunan. Sa pagkalingat ni Jesus niini, nasuko siya ug mingon sa iyang mga tinunan, pariya kanako ang mga bata, ayaw sila did-i, kay ang gangharian sa Dios ila sa sama niining mga bata. Timanin ninyo kini, ang dili madawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya iyang gipanggakos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila o gipanalanginan sila. Mga kaigsunan, mao kini ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. So, sa makausap pa, mayong fiesta kaninyong tanan. Ngayong fiesta sa Salvador. Daghan mo glitson. So, na ako'y tulo ka hamubo nga pamalandong, no? Sa atong mga pagbasa. So, una sa tanan, unang punto ang kahalangdon sa panag-uban. No? So, na-expression sa English nga nag-ingon, no man is an island. No?
So walay tao nga isla. So dili maayo nga ang tao mag-inusara. So muna ang nakita sa Ginoo. So gibuhat niya ang mga langga, mga mananap tanan. Apan walay usa niini nga mahimong kauban ni Adan. Busa naghimo siya og babaye kauban. So kitagaan sa Dios si Adan og kauban. So dili dayon ta maguna-una nga sex. No? Kung magminyo ang usa ka babae ug lalaki, dili dayon nato unahon-naon sex. Pero ang unang tumong kauban. Muna pinaka-importante nga ang imong asawa, kung ikaw ba ang imong kasawa, kauban. Ang imong bana, kauban. Sa pamilya, ang ginikanan, kauban sa mga anak. Ang anak, kauban sa mga ginikanan. Buti pasabot nga ang tao, usa siya ka social being. So ang kinayahan sa tao, usa ka katilingbanon nga kinayahan nga naghulagway sa kinaiyahan sa Santa Trinidad. Ug mao na ang spirituality ni St. Arnold Janssen. So sa may lesson para kanato, atong palambuon, atong alimahan kanang kahalangdon sa panag-uban. Panag-uban diha sa pamilya, panag-uban sa mga magigala, panag-uban diha sa katilingban. Pero ang very sad pod, no, kanang pait nga kasinatian naay mga bana nga imbes alimahan higugmaon ang ilang asawa, himo nilang pansing bag ang ilang asawa. No? Pero napoy mga babae, ako ning nakita dito sa amoa sa Agusan, nga himuon po nilang ilang bana nga boy. Yeah? Gikan sa uma, moingon ang iyang asawa, doy, pagdungag, doy, kaos og tubig. You know? Tapos sige lang og manicure, pedicure, hadlok nga maguba ang iyang mga kuko. No? So atong alimahan kining kahalangdon sa panag-uban. Ikaduhang punto, ang kabalaan sa kaminyoon. So diha sa Ebanghelyo atong nadungog nga gipamatudan ni Jesus ang kabalaan sa kaminyoon. So sa atong nasod karon usa ni siya ka dakong issue kining divorce. No? Kay ngano man nga usa man ni siya ka dakong issue tungod kay sa atong generasyon o sa mga bag-ong generasyon kining pulong nga commitment o kining forever wala na'y bili. So sa Ebanghelyo gipakita ni Jesus nga ang kaminyoon dili siya kontrata. No? Sa una gitawag man og marriage contract. Dili na siya marriage contract. Kada siya covenant, panagsaad nga walay pagkabugto. Muna diha sa kamatayon
hantod ang kamatayon mubulag, no? Sa kalipay o kadait o kasakit, sa kamugaway o kapitos, hangtod ang kamatayon mubulag kanila. Pero na uban nga ambisan ang kamatayon dili mubulag kanila, no? Si Father Hines, siguro ang uban sa inyo nakaila kang Father Hines. Ang iyang mama namatay sa buntag 2 hours after ang iya pong papa namatay. Muna ang tinuod nga forever, no? Bisa ng kamatayon. Wala magbulag kanila. So, lesson para kanatong tanan. So, sa mga na minyo nga niya dinhi, alimahan o palambuon ang inyong gugma sa matag usa. Bisan og kamo mga senior na. Tanaw mog sini movie sa SM libre kung senior, no? O kaon mo o barbecue diya sa El Corso, makamurang duha. Continuous dating para kana siya sana witnessing sa mga bagong o sa mga millennials o sa kaninyo nga mga dalaga o ulitaw dinhi mamalandong o magampo pagayo sa dili pa magminyo para malikayan ka ng divorce. Naidaghan nga upat ng anak, moingon lang yapon partner. 10 years na nag-ipon, partner lang yapon, dili niya matawag nga asawa o dili niya matawag nga bana. No? So mga kabatanunan, pamalandong o pag-ampo bag-o mo musulod niya nang gitawag nato nga kaminyoon. Ikatulong punto, ang putli nga pagtuo o pagsalig sama sa bata. Ug mo nang gisulti ni Jesus diya sa Ebanghelyo nga kita ang atong pagtuo sa Dios sama sa usa ka bata. So ang tema sa inyong fiesta, kisa may makasulti na ako sa tema sa inyong fiesta din eh, parishioners rootedness in prayer through faith consequently leads to what? Fruitfulness. Mo ba? Sa ato pa ang pag-ampong matuohon makahatag og mabungahon nga katilingban. So ang modelo nato sa putli nga pagtuo mao si Sir Arnold Jansen. Tungod sa iyang putli nga pagsalig sa Ginoo, mo nang nagfundar siya og SVD. So next year mag 150 years na mi. Na ay mga Blue Sisters din Tapos na po mga Pink Sisters, Holy Spirit Sisters. Tulo ka kongregasyon nga iyang ifundar. Tungod niya ng pagsalig nga sama sa bata. Nga kanang iyang gibuhat matuman. So an 150 years nami nga SVD o nagkadaghan gihapon. So hinaton ta nga kakining atong pagsaulog sa fiesta ni St. Arnold Jansen maghatag pud kanato nining putli nga pagtuo sama sa usa ka bata. So mga kaigsunan, tulo ka punto ang inyong take away. So kamahinong danon
sa panag-uban, kasagrado sa kaminyoon, ug putli nga pagtuo o pagsalig sama sa usa ka bata. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga kita dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, kay anak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanaw siya ron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan o sa anak, dungan sa Amahan o sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pagampo sa katawhan, uban ang hingpit nga pagsalig sa atong Dios, dado nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto kaniya diha sa pag-ingon. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay puas, mugiya ka nato sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanan nga anaa sa gobyerno, manalipod sa labing ubos, ilabi na sila nga nakalimtan o gisalikway sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga kita nga nagkatigom hiniusa diha sa pag-ampo, nga mapulungan ang bati natong mga taras, ug kidaiya, ug ang tanang maayo, ug matuod, mapalambo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga masakiton sa pangisip ug sa lawas, mga nagmingaw, giabuso, ug manag-antos sa bisan unsang paagi, mahupay sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga imon tang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong tiyupilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang matuohong nangamatay, makadayon na sa langit ng gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa ka mga intensyon. Maluluyong Amahan, patalinghugi ang mga pagampo nga among gidalangan na kanimo, kini among gipangayo
Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang katong mo offer sa edad ko, halad ko, pwede na mong mo duol. Na ay box, akan na i-drop. Ngunindog palihog. Mga igsoon, pagampo kamo, araw ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, sudo nga ang mga gasa nga among gihalad karon nining pangilin ni St. Arnold Jansen. Itugot usab nga kami
nga nagsaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo magsunod sa among ginahimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga man Diyos nga tunahayog makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni St. Arnold Jansen. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-awit. Luhod kaliho. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose Palma among Obispo, sa tanang mga pari, mga relihiyoso, o sa imong katawhan nga niya karon dinhi. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na katong among giampo karong adlaw. Malawomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos, ilabi na si San Arnold Jansen nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amikaw nga daygon ug amikaw nga himayaon pinagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya. Gihatang anak kanimo makakagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon natong awiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy.
Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. So padayon tapagampo alang sa kalinaw sa kalibutan ilabi na sa mga nasod nga adunay gira ilabi na dito sa Middle East, sa Ukraine o Russia, sa ato pong nasod sa Pilipinas, sa atong Kristohanong Katilingban dinhi sa St. Arnoldian Parish o Shrine, sa atong tagsatag sa Kapanimalay o kasing-kasing. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasag kanimo. Ug atong ipambit sa matagusa ang kalinaw ni Kristo. Mga kaigsunan, kinimaw si Kristo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, ako ni pamulong lamang ug mamaayo ako.
act of spiritual communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Og ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako. Og hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, si San Arnold Jansen wala munang paghago alang sa pagtuo nga imong gitudlo namo. O gyatagan gani ang iyang kinabuhi o gitahan gani ang iyang kinabuhi alang niini. Pinagi sa gahom nining misteryo liguna ang imong mga alagad diha sa pagtuo sa kamaturan aron bisan asa ila kining itugan sa pulong o sa buhat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog, mangluhod alang sa novena prayer. Nangamuyo kami sa imong atubangan, Ginoo, inubanan sa among patron si Saint Arnold Jansen sa pagpaambit sa mga damgo nga nagagikan o gibili nimo kanamo. Nakahibalo kami sa among bulahaton o pagtanom sa liso na sa umaabot na adlaw mutubo. Pabungaha ang tagsa-tagsa namong kasing-kasing, inubanan sa imuhang tabang o grasya. Himoa kaming mga propeta sa maabot na panahon na dili para namo o dili namo makita nga resulta niini. Kauban na St. Arnold Jansen, tabangi kami na makasulob og kasing-kasing na walay utlanan. Gipangayo namo kini pinaagi sa pagampo na puno sa pagtuo, inubanan sa mga kasing-kasing nang inahanglan karong panahona. Amen. San Arnold Jansen, iampo mo kami. Palihog, maglingkod. Karon atong isunod ang blessing sa mga nag-birthday.
Atong tawagon ang birthday celebrants para sa blessing. Birthday celebrants, palihog. Na mga birthday celebrants. Walay laing nag-birthday o Sara? Ulaw. Katong nag-anniversary, pwede. A blessing. Mubo lang ang blessing. Okay na. Ako sa bahangyoon ang tanan ng atong pandungan sila sa atong mga kamot palihog tindog. So sa hilom atong yampo silang nag-birthday karong adlaw o karong bulana. Ginoong Hesus, ikaw ang tag-iya sa kinabuhi. Nagpasalamat kami kanimo sa gasa sa matag usa kanamo. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Salamat sa gasa sa maayong panglawas. Salamat sa mga tao nga nag-amuma kanamo. Tabangi kami kanunay nga hinaot nga pinagi sa pangaliya o pangama ni St. Arnold Jansen. Kami mabungahon diha sa among tagsa-tagsa kapamilya o diha sa among katilingban. Kining tanan among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Birthday song, please. Malihog ang lingkod para sa atong pahibalo ug pasalamat. Ang unang pahibalo adunay sombaton karong gabii. Human sa alas 5 nato nga misa. Ang ticket tag 50 pesos. Katapusang pahibalo sa October 7, Lunes, sugna na ang binuwan nga novena na St. Arnold Jansen para sa mga masakiton. Kinsa katong naipampo nga mga masakiton, mahimong moduol ni Brad Romy Veralio para magpalista. Mga pasalamat atong ihatag kasi kinasing-kasing nga pasalamat sa mga mosunod, selectors, cantor of the Psalm of Commentator, Ministry of Altar Servers, Extraordinary Ministers of Holy Communion, sa choir nga mao ang Arnoldo's Choir, Social Communication, sa atong UFO Ministry, o sa atong mga mass collectors o church cleaners. Ato usab pasalamatan ang nag-orderno karon nga mao ang team of decorators ug ang nag-sponsor sa mga buwak mao ang BEC sa Tayud Chapel and St. Arnold Jansen devotees. Ma-sponsor karon nga misa mao ang BEC Worship and General Public. O kinasing-kasing usab nga pasalamat atong itunol sa atong mass presider si Reverend Father Romeo Kagatin SVD. Usab pasalamatan nato ang atong mahal nga patron si St. Arnold Jansen nga kanunay na nga maalang iyang mga parokyano. Viva St. Jansen!
Viva San Arnold Johnson! Daghan kayong salamat. Palihog, manindog, Ang Ginoo manakan ninyo, manasab kanimo. iduko ang inyong ulo katong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ang Dios sa tanang kahupayan, maghikayunta sa inyong mga adlaw diha sa iyang kalinaw ug maghatag kaninyo sa mga gasa sa iyang panalangin. Amen. Amen. Magluwason ta siya kaninyo kanunay sa tanang kasamok ug maglig-on sa inyong mga kasing-kasing diha sa iyang gugma. Amen. Mula bang unta kamo nining kinabuhi-ang abuhong sa mga hatag sa paglaom, pagtuo, paghigugma ug makugihon diha sa mga maayong buhat aron mulampos unta kamo pagdangat sa langit nga walay katapusan. Amen. O ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos ng atong pagsaulog, dado na to ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ug mayong fiesta sa tanan. Mayong piyesta sa tanan.